Ang mensahe nato isugos Ginoo panalangin kini alam nimo sa balang kanako. Basahon sa nako ang usa ka quotations. So, God's promise to us are always certain and always good. Ang saan sa Ginoo kanunay naagyod, maabot yun. Malangan-langan man na gamay, kung pila ka tuig nga mga langan-langan, pero maon nag-target sa Ginoo sa imong kinabuhi, maayo na alang kanimo. Walay usa ka mga saad sa Dios nga mapakyas ta. Kung nakita sa Ginoo nga andam na ka, iya sa andamon ang mga saad. Kung sila nakita na kang andam na ka sa pagdawat, iyan ang gihatag. Sahay mangayo ta sa Ginoo tungod kay gusto nato. Pero wata kahibalo nga kana gusto ba sa Dios o nakita ba sa Ginoo nga kaayuhan kana alang nimo. Puratang mga bata, kanunay mangayo, kung atong kitang mga ginikanan, at dunay ikahatag kanilang mga pagkawa. Kaganina nagpagupit ko, dunay sa batang gigupitan, mga 2 years old. Para malingaw-lingaw siya, dililihukan, ipalitan siya ng lollipop. Sa dihang ang lollipop, nahatbog na yung buhok, hilak na po siya, lahit po lollipop. Tulog ka lollipop, gyud. Mawala, gihapon sa mahuman. Kasi gilikramo ni ini. Dili may intervene ko, dudong paghinay, basta doon masamad ka, ginanong ka lollipop, hinglingi siya, hingtanaw, kung nag-behave ka ayo. Mo pa ito sikreto niya ang pagsulti nato sa tinuod. Mga igsungo sa Ginoo, ang Diyos nagsulti tinuod. Usay di lang takasapot ni nagsulti sa Ginoo sa Biblia. Ug ang Biblia kailangan atong matunan ug masabtan ang tuyo sa Ginoo. Tungod ang saad sa Ginoo kanunay nga naa ug maabot ka na alang nimo nga mga maayo. Kung batingon mo sa mong gipangayo wala ka tubaga sa Dios, usahay kita perming mangayo. Mura nagpakiluoy ta sa Ginoo. Ang kulang na to nini ang paghila. Din makita sa Ginoo kung unsa imong gihimo. Tuguti nga ang maayong gihatag sa Ginoo uban sa mga saad matuman ka na tungod sa iyang kabubuton. Gikinahanglan nato ang kamatuoran. Sama sa Marcos Kapitulo 11, versikulo 24. Busa sultihan ko kamo. Sulti na sa Diyos, dili na sa Diyos. Iyan ang sulti ug mando. Kitang tanang mga anak, lalaking babae, mga bata, mga batanon, kitang mga ginikanan, mga hampong niini. Mayroon ba lang kasulatan, sultihan ko kamo. Meaning tinuod ni. Sincero ang Ginoo. Iyahan ang paagi, dili niya atong mga paagi. Dili ni iyang sugyot ang nato matuman, kundi sultig buhaton gyud nato. Nga bisan unsay imong pangayoon, pinagi sa pagampo, tuuhi nga inyo na kini nga nadawat. Muli paagi sa Ginoo. Mangayo magita sa Dios, pinagi sa mga pagampo. Pero kung dili makita sa Ginoo ang iyang paagi, kay gusto nimo imong paagi, usahay masakitan ka, usahay dili mapustrated ka, mabigo ka, tungod kay dili mao ang imong gidahom nga motubag unta ang Dios sa inali, pero nakita nimo nga wala ka paminawa sa Ginoo. Kay di ay sumala sa kasulatan, sultihan ko kamo nga bisan unsay inyong pangayoon pinagi sa pagampo, tuuhi na inyo na kining nadawat. Samtang nag-ampo kang nangayo, ang sunod na igsungo sa Ginoo, dili na pangayo utro. Pagka di na magpangayo utro, sa usa ka butang na imo nang gipangayo sa Dios. Kung mangayo kang utro, lahi-lahi na pud siguro. Pero ang Ginoo nagsulti sa nimo nako, tuhi nga inyo na kining nadawat. Sa nadawat na nimo sa masak butang na nadawat na to sa tumawag aktual, tinatong sulod pagabuhaton, imong pasalamatan. Busa kung imong pasalamatan, di nakita sa Ginoo ang iyang mga sulting tinuod, ug madamlag sa insaktong panahon, kamo magadawat niini. Kitang mga ginikanan, nag-ampo kanunay sa mga anak, ang atong mga anak, mutubo na malipayon, mutubo nga himsog, mutubo nga matinahuron, ilang mga plano atong pangayoon sa Dios, aron dagbon silang ihatod. Unya kung mag-eskwela sa igsugo sa Ginoo, ang atong expectation sa atong ipangayon sa Dios ug matuman. Pero mas nindot nang sa nangayo ka, imo nang sunod nga pasalamatan. Kay mo dai ka na ang kabubuton sa Ginoo. Ang mensahe na to, pasalamati ang Dios sa wala pa ang mga saad
na gusto nimong madawat gikan sa Ginoo nga moabot. Meaning, sa nagmangayo ka sa Ginoo, sumala sa Marcos na atong ibasa ka ganina, pangayo, yung pag-ampo, o unya, tuuhi, nadawat na. And then, sa insakong panahon, sa tagal sa Diyos, na perfect time, yan ang ihatag ka nimo, kay nakonbinsa ni ini, kay iyang mga pawagi, imong sunod, kay imo nang ipasalamatan, kay imo nang gituwan nga nadawat na. Sumala pa sa quotations, God's promises are not always fulfilled as quick as or in the way we might hope. They come according to His timing and in His ways. Ang paagir yun sa Ginoo, ang iyang panahon. Kung nakita sa Diyos, ng iyang gigahin nga panalangin, nga gipangayo para nimo, ug andam na ka, dili iyang ihatag. O sa dili pa makita sa Ginoo, nga giandam na niyang daan ang imong ihatag, ngayon ka mabuton, pero dili pa kaandam, nag-ingon siya, kailangan makita na ko nimo ang mga pasalamat nimo kada adlaw. Muli sikreto sa Diyos, santang mangayta sa Ginoo, ayaw pagpakiluoy sa Diyos. Naibalo na siya. Amahan sa natong malipayon nga nagtuhatag sa atong pagdagan. Way amahan nato nga nangayo kay anak og tinapay nga tagaan niyang bato. Walay ginikanan nato isugod sa Ginoo nga atong mga anak nangayo isugod sa lapi og itagaan nato halas. Dili ingon ana. Kung dili matupas sa Matthew, Marcos, isugod sa Ginoo, sultihan ko kamo nga bisan unsay inyong pangayoon safety sa pag-travel, inyong pasalamatan. Pangayoon ang mga maayong produkto, inyong pasalamatan. Pangayoon nato ang may mga abot sa itong mga pangbuhi, ng mga manok, mga baboy, uban pa, bisan pagkapagyasan, imong pasalamatan. Kay nga naman, kay kini ang gisulti sa Diyos, nga naghatag ang pasalamat, tungkol kay maunay bunga sa imong pagtuo, nga imo nang nadawat ang imong gipangayo. Makonvince ang Diyos sa atong kinabuhi. Ayong tuguti nga permi kang maghangyo, ingon nga nangayo sa Diyos nga nagpakiloy, ingon nga makalilimos. Apan imo sa hatagag pasidong mo, tungkol kay siya magapadala sa mga manulunda aron sa paglibot kanimo o sa pagtabang kanimo. Si David sumos gino nakita niya sa Salmo, basahon nato, ang manulunda ni Yuba magapahaluna sa paglibot. Ngano napala sa paglibot? Kay ikaw na ngayo o ikaw nagpasalamat o sumala ni David ang iyang mga anghel nga dili nako makita, iyang gipadala og libot kanako, ang ako dili mahadlok og siya magdalawas kanako. Usahay kanunay tang maghangyo sa Dios sa atong gipangayo. Kaniya apan atong gibati ang kaluya o kalaay tungod kay wala ihatag sa Dios. Maprostrated ka nini, mabugnaw kag mapakyas, kay makita nimo ang imong gipangayo, kailangan imong mabatunan ay imong gikinahanglan. Sumala pa sa kasulatan mga igsumo sa Ginoo, ang Ginoo nahibalo. Nasay siya kanay buhok nga nagdaga, nahibalo siya sa imong gikinahanglan bisan pagwa pakamantaw ning kalibutan. Siya nahibalo. Din atong pagabuhaton ang paagi lang sa Ginoo. Pinagi sa pagtuo, makonvince nato ang Diyos. Hebrehanon Kapitulo 6, dili ka makapahimot sa Ginoo gawa kay mga pagtuo. Basahon nato sa quotations, faith is not the belief that God will do what you want. It is the belief that God will do what is right. Kung tama ang imong gipangayo, o tama ang panahon, o sumala sa kagubuton sa Ginoo, ang Diyos dili na daghang istorya nga paminaw niya gikan kanimo kay siya nakakita sa tama nga mga pamaagi. Dili sa kababay sa Biblia nga taga-Kananay, ang iyang anak isugos Ginoo nagmasakiton, gibinuangan ni Satanas, gihatagan og sakit ni Satanas, og dayon sadyang naghangyo siya sa iyang mga kaubang mga parente nga tambalan, way makatambal kaniya. O dahil sa Ginoo nakadungog siya, ngalang Kristo maabot sa ilahang balangay, sa ilang lugar. Iyang kininggihan na makaabot, o nagplano siya, kinahanglang maku makaduol kaniya, o mangayo kong tabang ang akong anak iyang ayukon. Sumala pa sa Biblia,
1 Corinthians 10:11, kining mga butangan na hitabo kanila. Sama niining gitawag isong kanay nga woman. Nagmasakito ni nga na, way mahimo, naluoy sa nila kadagabili sa kagwanta sa kaloy. Busa siya na ning kamot, o ang iyang kasinatihan sumalas sa Biblia, pasidaan, gisulat ingon nga tugon, alang ka nato karon nga niining hingabutan nato sa katapusang panahon, makahatag nato kaayuhan. Ang sugiran unta ning bayhana, inyong may baluan, ang sikreto sa iyahang pagdawat sa tabang sa Ginoo, luyog sa kasakit o kapakyasan ng ingibati sa diyang nangayo sa Ginoo. Sumala sa Mateo 15:22, ug tanawa, niabot ang usa ka babaeng kaalanhon nga taga didto ug misinggit nga nag-ingon kaniya. Miyagi na si Kristo, Ginoo, anak ni David, kaluy intawon ako. Ang akong anak nga babayi ginasakit pag-ayo sa usakayawa. Dili mabati sa ginikanan ang pag-antos araw gabi, kaya ang yawa ginasakit ang iyang anak nga babayi. Taas nga higayon, ginasakit nga dili sa kakwanta. Manang siya nagpakiluoy sa pag-abot ni Kristo sa ilang lugar. Midalagan siya nagpakita o misingkit sa layo kay di sa makadot kay babagay ka mga tao. O misulti siya, Ginoo, anak ni David, kaluyin taon ako, ang akong anak na babae ginasakit pag-ayo sa usakayawa. Mga anak, mao ba mga pag-ampo sa mga ginikanan? Sa dana may balatian, nadunggan niyo sa hilom, nag-istorya sa pikas kwarto, ang ingalan ang imong ngalan, pangayon ang ilang gusto makatag lang aron sa imong kaayuhan. Mupusap niyong gibati sa kabay taga-kananan. Apan ang tubag sa Diyos, makasakit para niya. O sumala pa, apan wala siya mo tubag. Ikaw lang nilantaw si Kristo. Nadumog ang iyong istorya. O dili ka si Kristo naglantaw, abil ni mga apostoles, ang mga tinunan. O ang ilahay sumo sa Ginoo, nagisulti. Apan wala sa mutubag kaniya, bisan sa kapulong. O miduol kaniya ang mga tinunan, o gihangyo si Jesus nila nga nag-ingon, papauliya siya. Kaya niya gisulod-sulod kita niya siya. Ato biyang nabasahan sa Biblia, maayo si Kristo. Sa diyang naglakaw si Kristo, tuloy sa kabutan. Sa Jesus, gusto kong makakita. Ug mibalik si Kristo, ug misulti. Karon makakita ka na. Doon mga bakol naglakaw. Doon usa ka mga pamilya nagtunto nila ilang mga anak ikan sa ato aron ayon. Dali ginakamben si Kristo. Apan kining bayhana, bisan unsaon yang sultig sunod-sunod. Wala mamino si Kristo, igo lang mo tanaw, bisan mo kan mga apostoles, o gingnan si Kristo sa mga apostoles, papakuliya siya. Kaya gisunod kita niyang siyagit. Usa ba kayang siyagit? Ginoo ko, anak ni David, kaluy intawon ako. Sa diyang wala man mo tubag si Kristo yung sa Ginoo. Sa nagperming magbalik-balik siya singkit, igo lang muling si Kristo. Naghamyo na usab. Di ka daw tubag ni Kristo yung sa Ginoo. Siya may tubag na nag-ingon, ako gipadala ngadto lamang sa mga nawalang karnero sa bana Israel. Pero kamong taga-Kananayes, wala ako'y labot kanino. Sakit biya paminaw. Samtang ningon ng Ginoo, alam lang ko sa ako mga katawan. Kung samtang mamina pagid ang babae, wala ko'y labot nimo. Pinakapait ng tubag. Nagipangayog gidahom sa usa ka inahan. Doon na di ay gigahin ng Diyos. Doon na di ay tuyo ang Ginoo. Pero dito sa mga tao, mawalay mga tuyo ang Ginoo. Basta na usahan ni maghangi ang Ginoo. Diri sa mutubag ni maghatag. Tungkol wala sa makampens. Kay dili siya para nimo. Igsoon ko sa Diyos, di ba makaingon kita? Manong di man gihatagan sa Diyos, na nagpakiluoy man siya. Doon sa kalalaki nga trabaho sa gobyerno,
Ang ngalan niya sa mga Ginoo, si Jairus. The same ang prinsipyo. Nakadungog sa mulakaw, niabot si Kristo sa ilang balay. O dayon nagsakit ang iyang anak. O minalagan siya pag-abot dito sa baybay, kaya nagsakay sila ang sakayan. O kanya samtang siya nagsakay sa sakayan, midul sa ni Kristo. Sumala sa kasulatan sa Mark 5:21, o sa pagtabok na o sa nakatabok na usab si Jesus, sakay sa sakayan ngadto sa pika sa daplin, bidugok ngadto kaniyang usa ka dakong panon sa katawhan, og siya diha sa baybayon sa lanaw nagdugok ang katawhan, og miabot ang usa sa mga puluhan sa sinaguga nga ngalan Jairo, naa sa trabaho sa gobyerno. Og iyang pagkakita kang Jesus, miyapa sa tiilan. Sa nakita ninyong kalainan. Duhang nagkinahanglang ginikanan, inahan o amahan. Duha ka mga batang na ay mga balatian, halos na lang dili makatulog ang ginikanan sa kabalakan. Ang usa pobre, ang usa dato. Doon ba'y pinagahi ang Diyos? Doon ba sa gitagana nga para sa mga tao? Nga angayan, nga iyang kaluyan, kung iyang makita, nga dako kayo bili ninyong kalibutan? No. Dili mo na ang gusto sa Diyos. Ang nakita lang niya, ang kalainan sa ilang ipangayo. Kining tawhana, nangayo sa tabang sa iyang anak, midul sa Jesus, sa baybayon sa lanaw, mihapa siya sa tiilan niya. Samtang ang babae nagtindog, nagsunod-sunod sa paglakaw. Pero kining tao, nagtrabante sa gobyerno, nga nagsayhayro, pagkakita niya ni Jesus sa pagnaog sa sakayan, o nagkalaklakaw, daplin sa lanaw sa baybayon, mihapa siya sa tiilan bago siya nangayo sa Ginoo. Sumala pa sa 24, ug kaniya nang mamuyo siya sa hilabihan gayon kanagingon, ang akong batang babae himalatyon, adtua ug itapion ang imong mga kamot diha kaniya aron mamaayo ug mabuhi siya. Sa pagkatuo ni Kristo niini, sumala sa 24, ug siya mayuban kaniya. Ingano nag-convince man si Kristo. Tungod po kay siya tao nga taas, wala madali si Kristo sa babae nga kabos. No. Ang baagi lang sa pagpangayo. Ang babae nakakita ni Kristo, wala mo hapa. Wala mo simba. Wala mo surrender sa iyong kagalingon, may mahimo siya sa iyong anak. Kaya ang pulong hapa, dagang kahulugan, wala ko'y mahimo. Magpagulanon ko. Nagkinahanglan ko nimo. Usa sa maayong interpretasyon sa hapa, misimba siya una sa Diyos. Ikaw o ako ay hangyo pirmi sa Ginoo magpakiluoy. Sundang paagi sa Ginoo aron mag-convince. Alagarang simbaha siya. Kanunay sa imong kinabuhi. Kay nahibalo siya sa ugma sa imong kinabuhi. Kana sumabot ang dili og mga pagsulay sa imong kinabuhi. Og sa namudul kaniya isulti nimo, andam na niya ihatag kanimo, tungkol kay iyang nakita ng daan, ang imong pagluhod, ang imong paghapa sa iyong tiilan, aron sa pag-surrender o nagkinahanglan ka sa iyang tabang. Maunta na ang makita sa Diyos. O galing misulting 24, usbon ako sa pagsulti, ay hapasya na ngayo sa tabang ang akong batang babae himalatyon, at dua o itapion ang imong mga kamot diha kaniya. Di ba usa ka na kapagtuo sa pagtapion sa imong kamot o sa pag-adto nimo sa paghikap sa akong anak nga himalatyon, mamaayo gud siya. Na-convince ba si Kristo ni mga pulunga? Dili. Ang iyang na-convince, mihapa siya una sa tiilan sa Diyos. Muna mingon sa 24, og siya miuban kaniya. Dili sa mas babaeng kananon,
Wala sa nagatubag sa iyang gihangyo. Wala sa makonvince na frustrated ang babae. Nabugnaw siya. Apanigsungo sa Ginoo. O sa dihang giusab niya sa babae ang iyang paagi sa paghangyo. Siya midul sa tubangan ni Jesus nga miluhod diha sa iyang tiilan. Ay, hapa si Kristo nakakita sa tinuod niyang pagsalig. Matod pa sa Matthew 15:24, apan siya midul og sa iyang atubangan, miluhod siya nga nag-ingon, Ginoo, tabangi in taon ako. Huwag mo ni makita nimo sa picture. Sa nang makita sa Diyos ang imong paagi, di na makonvince ang Ginoo. Sa nang nakita niya ang tuyong paagi sa Diyos na iyang gisulti kanimo sa Marcos. Kung mangayo ka mo sa pag-ampo, tuuhin na inyong nadaman. O pinaginini imong pasalamatan, meaning ikaw nag-exercise sa pagpasalamat, daway na may simba ka sa Ginoo. Nagpasalamat o niyato ka sa simbahan magdaig sa Diyos. Dilit nagpasalamat, igsumo sa Ginoo sa kapakyasan sa kababae. Iyan ang iyong mo daan na yung kagalingon. O dahil niyo nagkasulatan, igsumo sa Ginoo. Sa dihang giusap sa babae ang paagi sa pagpangayo, siya miluhod. O sa iyang pagtuol ni Kristo, siya nagingon, Ginoo, tabangi in taon ako. Gusto ba ka, ana, eksongko sa Ginoo? Din usba ang imong pangayo. Usba ang imong paagi. Usba ang sistema ng imong naandan. Simbaon ang Diyos. Kanuloy kang nangalagad sa Ginoo, naghimaya, bisan sa kagrisis, sa kapait, bisan sa katalab ng mga kaluya. Ingnan Ginoo, dili mo usab akong kasing-kasing Ginoo. Kanuloy kong nagayukno, kanmong nagaila, huwag nagataon, huwag nagahalan. Ikaw ang ako amahan sa langit. Masaligon, nagsulti ka na ako, dili ko ni mong pakyason, ang imo lang kamatuuran kinalang akong paminawon. Kay matol pa sa Mark, sultihan ko pa mo. Sumala pa isong mo sa Ginoo, Matthew 15:28, ug kaniya mitubag si Jesus nga nag-ingon sa babae, pagkatako sa iyong pansa. Ano na-convince si Kristo? Anong naminaw si Kristo sa sulti? Ug nahimong oo! Tungod kay giusab sa babae, instead nga maglakaw, magsunod sa pagsinggit, gisamukan ang mga apostoles. Midalagan siya nga tubag ang Kristo sa tilang mihuluhod, o mihapa, o misimba sa Ginoo. Ay haksa na ngayon, sama sa senturyon, sama sa katao na nag-alagad sa gobyerno, mihapa sa tiilan sa Diyos. O kunya na ngayo, o nakanbin si Kristo mikuyog, o kunya gihayo, o the same sa babae. Pagabuhaton kini sa Diyos, sa babae, sama sa usa ka lalaki, alang sa anak, samtang mitubag si Jesus na nag-ingon, o babae, pagkadako sa imong pagsalig. Pagabuhaton kini alang kanimo, sumala sa imong gusto. O diha-diha, naayo ang iyang anak na babae. Pagkamaayo igsoon sa Ginoo, mingon si Kristo, pagkadako sa imong pagsalig. Ngan nakita si Kristo, sa iyang paghapa, misurrender siya, na siya gikinahanglan, walay mahimo na gyud siya. O iyang gisimbang Ginoo sa iyang paghapa, o unyang Ginoo misulti, pagkadako sa iyong pagsalig. Sa nang giusap sa babae ang iyang paagi, nausap po ng paagi sa Ginoo. Samtang dili usbon sa babae, dili po mausap ang Diyos. Sa iyang pagsulti, wa kay labot alang kanako. Kay gisugo ko dili sama kaninyo, kung dili para sa akong mga anak. Kung dili mo hatag ang Diyos sa imong ipangayo, pinagay sa imong paghangin, iyang ihatag ang imong ipangayo, pinagay sa imong pagsimba kaniya. Amen? Ayaw idalo ang pagsimba sa Diyos. Ang pagsimba sa Ginoo mo na makapahimot kaniya. Hatagi ang Diyos sa pagpasalamat uban sa pagsalig kaniya. Mga batanon, ay kamong katalaw kaniskari sa pagpagamit sa Ginoo.
O ilang tawa niya Isus Ginoo ang nangagi nga saad sa Dios ug sa umulabot nga mga saad iyan ang tumanon, iyan ang ibantayan para nimo para kanako. Walay makausab sa plano ug tuyo sa Ginoo nimo ug nato bisan paling simbahan. Kay matod pa sa Hebrehanon, sa inuniana uban sa pagsalig manuol kita sa trono sa grasya. Kanang uban sa pagsalig manuol ka. Takos, dala natong himay og dungog atong i-offer sa Ginoo. Dala nato atong dagang nga inandam sa pagsimba sa Ginoo. Sa makaron, giandam nato din tanan aron magkita ta, aron mag-fellowship kita, aron mangayo tag pasalamat, mahatag tag pasalamat o mangayo tag gikan sa Ginoo, aron magamit nato sa usa ka semana. Kung sumala sa kasulatan, uban sa pagsalig manuol ta sa trono sa grasya aron makadawat kitag kaluoy, makakaplag kitag grasya nga makatabang kanato sa panahon sa tong panginahanglan. Kay kada Domingo lang tang magkita. Dunay tay 1 week nga gikinahanglan. Espirituhanon nga tabang sa Ginoo kay kada alutang kanunay nagasugubang nining kalibutanan wala to makita mga palibot nga kaaway nato kuno sa iyang mga binuang. Apan kung manuol kita sa Dios sa trono uban sa pagsalig makanawag kitang kaluoy, makaplag kitang grasya sa tong gikinahanglan ug tabang pagkaon, kusog, pagiguman. Tugod kay sugod sa Ginoo para sa pagtabang kanato sa panahon sa atong pagkinahanglan. Ug sa panahon sa Domingo, mga tulo sa simbahan, aron dito man nagsimbang managyugbo ug hatagag pasadug awitag pasalamatan ang Ginoo. Si Pablo wala makulang kanato kay matod pa sa Filipos 4, ayaw kamo pagkabalaka may tungod sa bisan unsang butang, hinunua sa tanang butang ipamalon ninyo sa Dios ang inyong mga hangyo. Gipamalunan nato sa Ginoo, gisulti na sa Dios imong amahan, pinagi sa pag-ampo ug sa pagpangamuyo, ayaw kalimti uban sa pagpasalamat. Muna sikretong paagi sa Ginoo nimo ug nako pasalamati ang Dios kay mao kini ang gustong kamubuton sa Ginoo nga iyang makita ug madumog gikan nimo, gikan kanako, gikan atong simbahan. Si Pablo nagsulti sa 1 Thessalonians, magpapasalamaton kamo sa tanang higayon, kay kini mao ang pagbuot sa Dios. Munang kada nag-ampog ng ayo, o mingon na yung tuwi na imong nadawat na. Busa sunod, nini imo ng pasalamatan kada adlaw, kay imo ng gito nga nadawat. Busa dihang na-convince ang Ginoo, o na-fulfill ang iyang gusto nimo, sa isaktong panahon, iyan ang ihatag kanimo. Kay siya na kita sa paagi nga iyang isulti kanimo og dili imong mga paagi. Si Abraham igsungo sa Ginoo na ilan natong amahan sa atong mga pagtuo. Pero sige pangayo sa Dios og gisakaan sa nung hatagan tika. Og bisulti sa Ginoo, imo kong ihatag mga bahanti. Tagahan ko imong mga salapi, mga butang, mga kabtangan, yuta o mga kamananapan. Apan wala ko'y manununod. Pero na natao na akong sulugon nga gisaligan ang iyang anak malalaki, siya akong pansundo nining tanan kay akong tigulang na. Pero mingo ng Diyos, Abraham, di mag-iinanti ka sa imong kaliwa? Reming sulti ang Diyos, dali, gawas sa imong kipuy balong-balong. Paggawas ni Abraham, mingo ng Diyos, hagnang langit o tanawa. Nakita niyo mga bituon, ipha. Ingon na ginaghanon na nga akong gihatag kanimong kaliwa. Si Abraham na malandong kadana sa sulti sa Diyos o iyang nakita. Sa saad sa Ginoo, ingon anang ginaghanon sa imong kaliwat. Abang malandong iyang lawas, tigulang na, mibati sa kadiscourage. Nakita rin ang asawa kapuli, baog di ka na, nabati na usap niyang discourage. Duha niyang nakita, iyang lawas tigulang na, plus ang iyang asawa. Aba
Walay gibuhat kada adlaw mitubo ang iyang pagtuo pinagi sa iyang pagsimba, pagdayeg sa Dios. Sumalapay sa kauso ni Abraham, mitubo ang iyang pagtuo pinagi sa pagdayeg sa Dios. Sumala pa sa bersikulo, wala sa maluya sa iyang pagtuo, bisan sa iyang pagpamalandong may tungod sa iyang lawas. Nga daw patay na kini saglit may kagulang mo naman siya nga usa ka gatos katuig. O sa iyang pagpamalandong mahitungod sa pagkaapuri sa tawan sa iyang asawa. Duha ang iyang pamalandong naglantaw sa kagaling tigulang. Na-discourage siya nga di na makaanak. Plus gilantaw na iyang asawang tigulang. Baog pa. Duha na ka mga butang makadiscourage kaniya. Apanig sunggo sa Ginoo sumala sa sunggang versikulo 20. Wala makapahimo kaniya nga manunuhaon sa saad sa Dios. Hinunua, sa naghimaya siya sa Diyos, mitubo siya na malikod sa iyang pagtubo. Ang sekreto sa Ginoo sa atong gibarugan, kana lamang kanunay kang maghimaya sa Ginoo. Nasa ko sa atong gikinahanglang pagkaon, sa lapi ang mahatag sa anak sa kaugmaon, mayroon sa mga tuitions, paliton ng mga salina, amuton sa eskwelahan. Kay maluwang Ginoo ni Ana. Pero ayaw lang tuguting mo kung nun imong pagtuo aron sa pagpaningkamot matambog nimo ug ang imong gikinahanglan ibaylo nimo sa kalipay sa Dios nga mong pagsimba. Kay samtang ikaw dili makahatag himaya sa Dios, makapaluyan na nimo makapalayo o dili masunod ang gusto nimo kay dili mo nakita ang paagi sa Dios nga imong gisunod. Sumala pa ni Abraham, wala sa maluya sa pagtuo, bisan sa iyang pagpamalandong, nga wala unta sa gikinahanglan sa bahaning musunod. Pero di sa makaanak itigulang na, nakita niyang asawa, kanan nakapadiskaris. Pero samtang sa nagtutok siyang asawa, kada adlaw, o siyang lawas kada adlaw, bisan daw patay na, kaysa gatos ng edad. Pero ang pulong sa Ginoo wala sa maluya sa pagtuo. Ang iyang gihimo, naghimaya siya sa Dios, mitubo siya nga malikod sa iyang pagtuo. Ayaw ka discourage, mga batanon, mga ginikanan. Kamo mga kaigsunan na mo, padayon sa pagalagad sa Ginoo, padayon sa pagpahimot sa Dios, padayon sa paghimaya sa Ginoo, kay diha mo tubo ang imong kagalingon sa Ginoo ug sa diha na makita kini sa Dios ikahatag sa eksaktong panahon ang iyang gisaad para nimo para kanako. Matud pa sa Bagong Testamento sa Santiago, hinuon kinahanglan mangayo siya uban sa pagtuo sa walay pagduha-duha. Kay siya nga nagaduha-duha sama sa balod sa dagat nga ginahamdos o ginakuso-kuso sa hangin. Dili inunan ang gusto sa Dios nga kuso-kusohon ka sa bagyo sa problema, kuso-kusohon ka sa mga bagyo sa kasub-anan, kapakyasan, kagkutom, daw gitunglo ka. Dihay ang kulang nimo, ang pagdayeg, ang pagsimba, ang pag-alagad ng kinasing-kasing gayon, na tinud-anay. Kana raman dihay ang sikretong paagi sa Dios, manong dili man nato sundon. Ang kung imong sundon ang oo sa Ginoo na imong gustong magtubang sa Dios, imong madunggan. Sumala pa ni Pablo sa 2 Corinthians 2:20, kaya ang tanang mga saad sa Dios nangahimong oo, diha kanimo kanako, diha kaniya approve. Mao kaning hinungdan ngadto nga kita nagalitok sa pulong. Amen. Pinagi kaniya, alang kaniya sa himaya. O bisulti bigod ang Bagong Testamento sa Lucas, ayaw na mo pagkahadlok gagmay mga panon. Kay gikahimutan sa inyong amahan. Malipay ang Diyos sa paghatag, pagtugot, pagtugyan. Ang malipayon ka, iyang kamubuton, basta usarong ka sekreto, mangay ka uban sa pagtuo, diya sa pasalamat yung madunggan sa mga pamahagi, ayang kalimot
sa pagpahimot, sa pagsimba sa Ginoo. Amen? Doon sa kabataan ng lalaki, bilhin ng post sa media. May mga problema sa iyong kinabuhi. Nangayagdamang sa Ginoo. Ayaw ipakita sa media. Imong isulti sa Diyos sa hilo. Ang nang imong amahan nga sa langit, kay gikaymutan sa iyong amahan ang paagi sa imong pagsulti sa Ginoo. Ipos na hinuon imong pasalamat sa Ginoo sa pagsulbad sa mga problema. Ang daghang makakita ug maamis sa kaybulong ang mga buhat sa Ginoo. Padayon sa pagsalig sa Dios ug pagday kaniya uban sa pag-ampo nga may pasalamat kay kini ang kabubuton sa Ginoo. Amen? Ini ang katatan. Magpasalamat ang kanunay sa Ginoo. Ayaw ka-discourage, katalaw, ay kahiubos, ay kabugnaw, ayaw pagbiya sa pag-alagad sa Ginoo, sa pagday kaniya, kay dito na to mapahimutan ang Ginoo sa tanan natong kinabuhi. Tagsa-tagsata na yung mga problema. Tagsa-tagsata na yung gikinahanglan. Tagsa-tagsata miduol sa Diyos kung nangayo. Tagsa-tagsata gusto tang makakita hinaling at tubag sa Ginoo. Apan sunda ang iyang gisulti, pangayo diha sa imong pag-ampo, uban sa pag-ampo tuguti, nga imong gituhan, nga imong nadawan, din kadano ka nagpasalamat sa Ginoo. Pasalamatan imong anak nga buutan. Pasalamatan imong anak nga nag-eskwela bisan kanhit apan nakasurvive. Pasalamatan nimo ang imong mga anak naggamit sa buluhaton sa Ginoo. Pasalamatan nimo ang sitwasyon kanihit kadagaya kasakit mga problema apan ikaw nagbalog ka nagpakita sa Ginoo malikon sa imong kinabuhi. Ayaw tuguting mapalayo ka sa Diyos tong sa discourage nga wala nimo madawat ang imong gipangayo sa Ginoo. Kay basin bayag malismaya ka, kay dili na mao ang sulti sa Diyos sumala sa kasulatan. Si Jonah isumo sa Ginoo na ilhan nato, nga gikaon sa isda, gisugo sa Diyos, pagkat sa Ninibe, kay ang taga-Ninibe, gustong hukman sa Ginoo. Kay ang ilang mga gibuhat kada adlaw, miabot dito sa langit ang ilang pagkadautan. Ug sa lingon ng Ginoo, hukman ako ning Ninibe, sama sa Sodoma ug Gomera. Apan sa diha dili pa nako hukman, ipadala nako si Jonah og dito sa Ninibe, mutindog siya og iwali ng kamaturan aron sa paghinulsol. Ug sa dihang makita nako maghinulsol sila, usbon nako ang akong gidesisyon ngadto sa kaluoy instead sa akong kasuko. Busa si Jonah isugo sa Ginoo, gisultihan sa Dios. Lakaw sa Ninibe. Pagabot sa Ninibe, isugo sa lakaw, pagabot sa pantalan, duha ka sakayan. Ang usa paingon sa Tarsis. Wala ko masayo. Unya ko sa isugo sino paingon sa Ninibe. Unya ang gisakyan ni Jonah lahi. Ug busa sa lahi, may plete siya, miadto sa kila o mambay sa karmento ug natulog. Aron di sa makita sa Ginoo nga lahi ang iyang sakyanan nga gisakyan. Mitalikod sa Ginoo ngadto sa dalan sa dili mao ang gisugo sa Ginoo. Nakakita ang Dios. Milayag na ang barko panahon sa gabi. Minagpadala ang Dios usa ka dakong hangin ibabaw sa kadagatan ug miabot ug makusog nga bagyo sa dagat sa pagkaagi nga ang sakayan daw naglupad. Nganong gipadala sa Dios ang bagyo, ang usa ka dakong hangin sa kadagatan? Nganong makusog man miabot niadtong lugar kay lagi mitipas si Jonah sa sulod sa Ginoo? Nganong mabot man sa imong kinabuhing crisis? Ano mabot sa imong kasakitan? Tumod ka nimo isugos Ginoo ang kagulan ng kapakyasan. Kay dunay gustong tuyo sa Ginoo. Si Jonah paton sa Ninibe misupak siya. Busa nagpadala ang Dios niini sa iyang pahimagno sa pag-uyon. Instead para sa Ninibe nga sukman, si Jonah na hinuon ang iyang ikusukuso. Apan dili lang nga si Jonah. Nahadlok sa mga tripulante sa sakayan.
Sumala pa sa Biblia, nan ang mga sakayanon na nahadlok. O ang tagsa-tagsa katao misinggit sa pagkatinabang, pagpakitabang sa iyang Diyos. O ilang isalibay ngadto sa dagat ang uban nila mga lulan sa sakay o mga kagaminto aron sa pagpagaan nini alang kanila. Apan sa dihang nakita si Jonah, misulgato sa labing tago nga bahin sa sakayan o siya mihigda o nakatulog sa lalong ng pagkahinano. May balo kung sa inahita muna sa ibabaw. Pero ang naa sa sakayan na problema pagayo, ang mga kadang ibayran, ilang ipanglabay ang magkaan ay nahadlok silang malunod. Sa nakita sa mga tripulante na alin ang tulo, nagpato sa kapitan, o niya isungo sa Ginoo, misulti ang kapitan. Busa ang Aries o kapitan sa sakayan, miadto kaniya, o mingon kaniya, unsa ang buot nimong ipasagot? O hingatulgon, tindog, tawag ang imong Diyos, basin pa ang Diyos makahunahuna tungod ka nato aron kita dili mga mato. Pero ba ka? Sila nagpakitabang sa ilang Diyos tagsa-tagsa. Pero wala sila dungka. Kay ang ilang Diyos lahi sa Diyos ni Jonas. Dumila sila, tawag ang imong Diyos, basin pa ang Diyos maganahuna tungod ka nato. Nailan nila ang Diyos ni Jonas. Tawag ka. Basin makatabang ka na to. Kang ila, dili makatabang isungo sa Ginoo. Ugo sa si Jonah, misulti sa tinuod. Kung kinsa siya, o misulti siya, ako Hebrewanon, anak ko sa Diyos, sa magbuhat sa kalibutan. Nanghadlok sila. Kaya nasayin sila kung kinsa ang iyang Diyos. Pero silang pagkahadlok, mingon si Jonas, o siya mingon kanila, sakwata ako o itambog ako ngadto sa dagat ang dagat magmalinawon alang kaninyo kay ako nahibalo nga tungod kanako kining dakong bagyo minamat kaninyo. Usay sa atong kinabuhi mo tag si Jonas, may mga problema bagyo pagsulay sa atong kinabuhi tungod dunay hinungdan. Dunay dili makita sa Dios atong kinabuhi approve niya. May hinungdan nagpadala siya og pagmahal, pahimangno, sulti, bisan pag kasakitang mga problema mga balatian, o kagutom o kapakyasan, bisan pag kapait sa atong kinabuhi, gusto lang makaila ka, ako ang nagpadala. Si Jonas misulti, sakwata ako, o itambog ako mato sa dagat. Kay mato pa niya, aron ang dagat magmalinaw na lang kaninyo. Kay ako nahibalo. Meaning, siya may surrender. Siya may tugan sa tinuod na siya may problema. Hubo sa mga igsugo sa Ginoo, gisakwat si Jonah. Gitambog sa dagat. Sa diyang nahulog sa dagat, nagmalinaw ang kalit, ang balod. Milurang, ang hangin milurang, o walay dagkong mga balod, linaw pag-ayo, o ang mga katawhan, misimba sa Diyos ni Jonas. Gitubag ba sa Ginoo apag ampo niya ng mga tawhana? Wala. Apag ko ni Jonas ang hinungdan, o busag giisis sa dagat, armasun ba ng problema? Di ba o sa ka-suicidal ning gihimo ni Jonah? Itambog ko ninyo ako mamatay. Hindi ko gustong matupa sa Ninibe. Hindi ko gustong matupa sa tumbangan niya itong tawhana. Hindi ko gustong sugkon pa sa Diyos. Busay sumo sa Ginoo, nagtusa, mamatay na sa dagat. Pero ang Diyos nagang mga plano, giandamihubak ko sa kadakong isda, nga mulumuy kang Jonas, o si Jonas niya sa sulod sa tiyan sa isda, tulo kadlaw, tulo kagabi. Grabe. Isa'y maganoon na si Diyos, patay na ko. Niyang ko na tungod na ko hinungdan na di malas mo. Doon yung mga tao maghikog, mubiya sa magpangalagad, kaysa hinungdan sa mga problema. Ayaw tuguti, ikaw ang hinungdan sa mga problema.
Tuguti ikaw hinungdan sa mga sulbad, sa mga problema. Pinagay sa iyong pagdulsin sa pag-ila, o paghatag sa pag-surrender, sa pagsimpa sa Ginoo, pag-submit. Kay bisan sa imong sayop ng mga desisyon, napay tabang ang Ginoo nga wala pa nimo may baluwi. Sama ni Jonas, itambog sa dagat at nahulog sa mamatay, apan dito giandam ni Jehovah sa Diyos, ako sa kaistang mulamoy kaniya, tulukan lang tulo ka gabi. Nahilo ba ka? Sa kasitiyan ni Jonas, wala niya tao ka ang Ginoo. Giingnan hinuon niyang mga tripulante sa kuwata ako. Wala siya mutawag sa Diyos o mangayong ilurang ng dagat. Wala siya musulti ang hangin, paundangan, balud, paunungan. Wala siya musulti sa Diyos. Wala siya makahimo. Aban siya nagsulti sa desisyon, itambog ko mamatay. Pero ang wala niya damay sa mas Ginoo, ganam sa Diyos ang nakong isda, tulukan ng tulong ang gabi. Ngano ka? Tungod kay gustong maminaw ang Ginoo sa iyang mga pagano. Sa dihang unang gabi, si Jonas nag-ampo. Matod pa sa Jonas 2:1, uya si Jonas nag-ampo kang Iyuba, nga iyang Diyos gikan sa tiyan sa isda. Nabati na niya nga daw mahilis na siya o gipiit nga itong tinai nga dako. O dayon nagsando siyang mamatay. O dito misyagit sa Diyos nag-ampo sa iyong pagbangutan. O sa iyong mga pag-ampo, nagsampit kang Iyuba tungod sa akong kagulanan. Kamalaka, daw mamatay na siya. O dahil sa Ginoo, wala makonvince ang Diyos. Wala sa gipaluwa sa Ginoo. Galing mingon, o siya mingon, ako nagsampit kang Iyuba tungod sa akong kagulanan. O siya mitubag ka nako. O siya mitubag sa Ginoo. Sila lang ang nagsulti. Wala gipadayan. Pero mingon sang Diyos, I believe, nganong gisupak nimo ko, nganong wala ka musunod sa akong mga pamahagi, nganong wala ka matud sa Ninibe. O dayon ang hangyo na kagulanan, luwas sa ako Ginoo. Dili ang tumag sa Diyos ang gisulti, mao ang iyang gipabuhat sa unay sungko sa Ginoo. Kay napakya si Jonas, o siya mitubag ka nako, gikan sa tiyan sa Siyon ako bituaw, o ikaw nagpatalong sa akong tingog. Pero wala, tumaga sa Diyos nga malipay siya. Apan diha lang gyapon sa tiyan sa isda. Ikaduhang nga gabi, kaya ako gitabog mo nga to sa kilagman. Dito sa tilawanan sa kadagatan, o gilimisan ako sa lunok, ang tanan imong mga balon o ang imong dako mga bakat, minglabaw ka nako, iyang imahayan ang Ginoo, ang imong balon, ang imong dakong bagyo. Malikuso-kuso ang mga matay kami. O ako miingon, gisalikoy ako gikan sa tubangan sa imong mga mata. Imo na kong gibyan. Wala ko nimo tubaga, wala ko nimo luwasa, ning tiyan. Kuhaan ako. O mato pa niya, imo kong gibyan, imo kong gisalikoy. Mga igsoon ko sa Ginoo, gusto makonvince unta niya ang Diyos. Pinagay sa mga pag-ampo, pinagay sa pagkatarungan, pinagay sa mga alibay, pinagay sa iyang gustong isulti, sumala sa iyang mga plano guna-huna sa iyang kinabuhi. Pagsadiha nga misulti siya, bisan pa niya na ako nagatanaw pag-usap paingon sa imong balaan nga templo. Unang gabi, nagampo na tubaga sa Diyos na iyang gustong luwason. Ikalawang gabi, nagmahay sa Ginoo. Diyan ko niyang kapag-iyak, diyan ko niyang tanang katalagmang yamot sa ginamigikan sa Diyos. O sa niyang giusap niya ang iyang paabi sa pag-ampo. Misugod siya, bisan panining tanan Ginoo,
nalantaw ko pag-usab ang balaan imong templo. Kung sa mga unahuna dito sa balaan na templo, gusto siyang musimba, gusto siyang mag-awit, gusto siyang mangalangad, gusto siyang magpagamit sa Ginoo, gusto siyang mahapapos, surrender. Apanas sa tiyan. Pag dahil namino ang Ginoo sa ikatulong kagabi, ang katubigan na naglinis ka nako, bisan pahantod sa akong kalag, ang kinahaladman na naglibot ka nako, ang mga lusay na putos sa akong ulo, ilalom sa kabukiran na naog ako, ang yuta uban sa mga trangka na takot ka nako sa ulay katapusan, dawa na ko'y paglaom, Ginoo. Ngit-ngit ang tanan, wala na ko'y mahimo, mamatay na yun ko. Apan ikaw nagbangon sa akong kinabuhi, ikaw sa kaong, apan naglaon sa ikaw lang makatabang ka na akong Ginoo. Ug sumala pa sa pag-ampo ni Jonas 2:7, sa diha ang akong kalag nagmaluyahon, nga wala naging mahimo, isurrender nako sa sulod sa akong kinabuhi. Nakanumdum ako kang iyuba, ug ang akong pag-ampo binangat diha kanimo ngadto sa imong balaan nga templo. Kung sa day nakakanben sa pag-ampo ni Jonah. Sumala pa sa versikulo 9, apan ako maghahalad kanimo uban sa tingog sa pagpasala. Wala makanben sa Ginoo sa pagmahay, pagsulti, discourage, uban pa niyang gisulti dito sa tiyan sa unang gabi, ikadawang gabi. Apan sa dihan nakakita sa templo, gustong musimba siya, pag-usab sa Ginoo, o dito na usab ang pagbati sa Diyos. O samtang nadunggan niya ang sulti ni Jonas, ako maghahalad kanimo uban sa tingog sa pagpasalamat. O pagabayran ko kadtong akong gipanaan, buhaton na nako tong akong gisulti kanimo. Ang kalawasan na naaman kanimo. O gisultihan niyo ba ang isda o kini misuka kang Jonas ngadto sa yuta nga mamala. Wala makanben sa Dios atong pangatarungan sa atong desisyon nga dunay tay gustong pagabuhaton. Aba nakanben sang Ginoo nga nakita niya si Jonas gustong musimba pag-utro sa Ginoo aron sa paghalad ug muyugbo ug maghatag og pasalamat. Ug tinudunan niya ang gisugo sa Ginoo nga iyang ipabuhat ni Diyos. Igsuon, gusto sa Diyos nga makita ang imong kinabuhi. Kung doon na kay pangayon, sa mas mabayang tagakanaan, kanunay nagasingit lang sunod-sunod pero wala sa makanpens. Apan gisamukan ang mga apostoles, apan sa dihang gisunod niyang paagi sa Ginoo, sama sa kataong lalaki, miluhod ug mihapa sa tubangan sa Ginoo, ayha na ngayo, ug gihikap ug giayo sa Dios. Giusab sa babaeng tagakanan ang iyang paagi sa pagpangayo, ug miluhod siya mihapa, ug misulti sa Ginoo, ug nakanbin sa Ginoo sa pagsulti, pagkadako sa iyong pagsalig. Karon maayo, ug maabot kanimo ang imong gipangayo. Basin mo unay kulang nimo. Basin mo unay duha-duhang nakita sa Diyos. Basin mo unay gusto sa Ginoo nga makanbin siya sa imong pagsimba, sa imong pagluhod, sa imong pagalagad, sa imong pagpagamit. Tanan ng mga pagsulay sa imong kinabuhi, iyang ibalik kanimo sa dubli pa ka mga bahin. Kaya nakita niya ang formula sa imong kausaban, sama ni Jonas, apan ako maghahalad kanimo uban sa tingog sa pagpasalamat, din gisugo sa Dios ang isda, iluwa sa baybay. Unsa ba ang kulang sa imong kinabuhi? Ang pagsali, ang pagpangalagad, ang pagsimba, ang pagpasalamat. Sama ni Jonas, nagpasalamat siya. Ug sama ni Abraham wala sa maluya. Hinuon sa iyang pagdaig sa Ginoo, mitubo siya ang iyang kasing-kasing sa pagtuo.
Samay sumos Ginoo sa kalalaki ug babae nga nakonvince ang Ginoo sa ilang pag-alagad sa pagkapa sa pagsimpa ay sa nangayo sa Ginoo. Busa ikaw ako sundo nimong paagi sa gisulti sa Ginoo. Pasalamati ang Dios sa wala pa ang mga saad mapud sa imong Ginoo. Kay mao nay paagi nga gustong makita sa Ginoo. Kamong mga batan-ong mga lalaki, mga babae, kabalukong nangayo mo sa Ginoo. May sama tamong Jonas nga musulti, magsimba ko nimo maghatag ko pasalamat kami. Sama ni Abraham wala maluya, sama sa taga-Kananan giusab niya ang formula sa iyang gisulti o gisulod niya ang pulong sa Ginoo. Ug sama sa usa ka lalaki gitubag sa Dios tong ginakita sa Ginoo ang pagsalig pinagi sa pagsimba. Ayaw pagbiya sa pagsimba. Mudul kita sa Ginoo. Kung mutugot man sa Dios ang mga pagsulay sa itong kinabuhi, daklit lang na ibalik niya sa eksaktong panahon itong nakita niya ang gusto niyang makita sa imong kinabuhi na iyang isulti para nimo para kanako. Kung doon mo'y ipangayo sa Diyos, ayaw na ninyo pero pangayuan. Ing napasalamatan ka na ko sa akong ipangayo Ginoo. Usba kay kung dili sa makonvince sa kanunay nimong hangyo ingon nagpakiluoy, ingon nga nagpakalimos kaniya, balhin sa formula nga imong ibaluan sa taga-Kananayon. Sa usa ka alagad sa gobyerno, sama ni Abraham, sama ni Jonah, din ang imong mga pag-ampo, oo, tanan sa Ginoo. Ini ang kadapat, salig sa Ginoo, o pasalamati, o galagari, o simba ang Ginoo sa tibuok nila. Ang yun ako ang tanan sa mga. Ginoong Diyos, ang imong mga anak malipayon, kay nadunggan nila imong mga tambag, mga sulting pagtulunan, pagkaon sa mong kalay. Dagan kami gipangayo ni mo Ginoo. Kapanusahay, mapakyas kami masakitan, bulan o tuig mga katuigan, wala pa na mo padawan. Kapan karoon usbo na mo mga pamagi, sila nga gusto na makanawat kanimo, may sama ang Jonah, nga magsimba sa paghatag sa mga pasalamat, o gisugo nimong isda sa pagluwa sa baypay, kay gitubag nimo ang iyang gipangayo. Instead mag-blame, mga tarungan, nag-alibay, magpalayo, o dili mga langan mo simba kanimo, ang ilang gibuhat, mao'y hinuwi nagapalayo sa tinuod sa imong gisulti. Sama unta kaming tanang mga ginikanan, mga amahan ni Abraham, para sa kaugmaon sa mga pamilya. Bisan matigulang na kami sa pagparingkamot para nila, mitubo ang among pagtuo o pagsalig. Bisan na malandong kami sa katigulangon sa mong edad o sa lawas sa managtiayo. Apan dili ni makadiskalis Ginoo bisan pagmalatigan, padayon sila sa pagsalig diya kanimo ug mitubo hinuon ang ilang pagtuo. Bisan na malandong sila sa daghang mga problema. Ayong tuguti Ginoo mabiktima silang tanan, apan ang imong sulti mo'y matuman. Sama sa talalaki, nagmasakito niya nga anak himalat yun, mitakbo sa paypay, mihapag, misimba kanimo, o minangayo, o imong gihatag, o ikaw miduol, o nilakaw dito sa panimalay, o imong gihikap ang masakiton nga bata, o dayon na ayo. Bago na ayo na ngayon sa kaayuhan, nakita nimong pagsaling pagtuo, direk sa pagkapak, niini sa iyong atubangan. Mabayang taga-Kananan sa una ng sulti Ginoo, sa pagsulod-sulod sa pagsinggit, hangyo,
Wala ka maminag mutubag, kung mutubag ba, masakitan ang babae. Apa sa nag-iusap niya ang formula sa pagpangayag, mihapag, misimba, Ginoo. Nausama imong pagbati. Naluoy ka, o nakita nimo ang iyang dakong pagtuo. O pinaginini, imong gihatag ang iyang pangayo. Kay usap niya ang paagi nimo may matuman. Kaming tanan, Ginoong Diyos, ka mga ginikanan. Muna sa ako pag-asundyon, dili ka mong biya kanino. Muluhod kami sa altar, sa among kwarto. Huwag ang pasalamatan sa iyong paggiya sa mga anak. Pagtuon na kahibalo. Mga trabaho ng imong gitagana, mga paglakaw ng imong giubanan, kadadlaw kami nagpasalamat. Nagpasalamat kami sa mga problema na nakapaligod ka namo. Nakapasalamat kami sa kawaladon nga misamot kami pagsalig kanimo. Nagpasalamat kami sa mga buluhaton nimo diri sa simdangan nga wala kami mo surrender. Nagpasalamat kami sa imong gitagana mga kalag nga tawgon nimo sila aron at timanon ang ilang mga kalag sa pag-ampo, sa paghatag sa mga mensahe, sa pagtulos sa kamaturan. Agako na mo sila ato sa pagtubo aron dili sila mahimong salawayon sa imong atubangan kay kini imong kabubuton. Amahan kami taning simbahan sa simdangan nga mahimong panalangin sa kadaghanan. Mutubo ang mga bata, mahantong imong mga anak, magamit sa saktong mga galamiton aron kalag malikod, may kalag makabig madala namo sa langit, may kalag malipay, may kalag mapanalanginan. O kini ang imong gusto nga katuyuan nganong gibuhat nimo ang tanan ug may simbahan. Salamat sa duha ka tuig, magtulo na may katuig, Ginoo. Salamat sa mga kalag nga imong gipanghikap o gipangdala dinhi sa simbahan. Kay ikaw ang hinungdan, dili kami amo lang isunod ang imong kabubuton. Liguna sila, Ginoo, mga batanon. Dili maniskaran sa ilang kakulangon. Dili sila magbugnaw sa pagpagamit kanimo bisan na sa kapakyasan, kasakitan, kagutom, kawaladon. Dunay Diyos kami nga nagasaad ug mabuhi ang among kinabuhi ug mudangat ug madablag sa kayahay sa manihog. Mas nindot pa ang lahil sa mong kinabuhi kaysa una. Kay kami wala mubiya, mutalikod. Nagpagkamit kami kanimo, Ginoo. Amahan, dungagi pa ang mga anak. Tagay kami o mga kalang at imanunamo sila. Sa iluwa kami kung doon ay kakulangon ang among gihimo. Pansay saktong panahon, imong gikahatag ka namo, ang saktong higayon. Kay doon na nakay gustong ipabuhat ka namo, kay among nasunod ang imong gusto. Lipayon ka namo, lagaron ka namo gimayaon, o dili makawang ang pagpangalang ka na ibalos, o dili mahango ang amo Ginoo gipangbuhat kay ikaw nagabalos, o ang among gikinahanglan imong idugang, kay giuna namo ang imong gusto. Lord Jesus, salamat sa mensahe, salamat sa mga kalag na kakawon, among pasalamatan ng daan, ang imong balos ng mga sana sa dili pa ang paganawaton. In Jesus' name, Amen. God bless you.